So, good morning guys. Karon nagsugod na mi sa among tupad no. Pero kay kauwan man. So, ganiha ra ning gabi ira jud ning uwan guys. Mga kanang okay bogon sa imong buhaton ron kay gauwan lagi. Hello, good morning. So magmotor day ko karon guys no kay uwan. So guys, nanaday ko dari sa among barangay hall no. Wa pay tao guys. So kinsa koy kugion dani og arhi nga gauwan man. So man ay itsura sa among basketball court guys no. So after sa audit mao ni ang resulta. So baguhay ra pud ni nahuman gi guba ni audit. So na itsura nangatangtang ang mga scene. Wala nga isod na po ng tubig. Mao na among barangay hall di ay guys bag-o po nagi-construct. Nya dere sa kilid mao na among stage. Kining kilid pod nga building mao na ang daycare center ug katong sa likod mao na ang health center. So man itsura sa among barangay hall o basketball court guys. So kamera gamay rami no. Papadihag uban manong baka to nga kuan man uwan. So dire rami sa stage ng hinlo. So mo na yung health center. Nag-virus raman, di naman sila magbili ng tambaw. Alis na dali. Masar to na. Sa daghan usod. Muchag magtas mga HW. Ay mo health center there is alihawan. Wa pa man to sila limit. So dari rami maghinlo ron kay uwan. Amo ko ni hugasan ni mga plato. Pag-arrange natin ni sa trabaho na nanarap ko diha nya dari na lang buong kay sigurado ko Jimwan di ka So there is kini mo ni exit kada mo ng daycare center. ay nakuha So mahinlo sa mi guys na ami mga para trabaho ra imo nanami agi. pagtrabaho Darag before pagpa after mo yan ag naman na tambaw so mo to guys nahuman-human na may panghinlo no kay dire raman may galibot-libot sa court o dito sa center si mami ka to sa gawas kay uwan lagi mo na dari rami ga silhig ya nang-arrange mi dito sud sa center ngunya ang tuwak na ni so dire may dapit sa agianan kay sagbot so diha mi unya guys ug mutuwak na ning uwan
Muni sila ang mga trabahante. Lingkod-lingkod lang na. Kanya mao to guys, kay wala man jud mo undang ang uwan, mao nga nanguli na lang ning.